Palipot mi ani guys kay nangita mi sa amo ang ihi nga katong mahug bitaw nga amo po din ang buyahan nara din is palibot pero mga tulo ka adlaw tingali o upat na ang karon pa gyapon Oo. makita. Di makita sa camera. Dito mi ano sa pagkakuan
bang murag na nabuho. Kadong sa gamay guys, itong mo ni amo ang suruyanan. Ang dapita. Atong tanawon guys, telepon na to ang among kabagjan. Mo ni among pinakasuruyanan sa Buok Valencia guys, ang Badyang Spring. Mo ay pinakanindot na lugar na among kapahulayan labi na kami og mga stress bitaw ani magmulumol guys sa Badyang. Tugan kayo ang mo ani ang dapita guys, hingaw kayo kusog kayo lang tubig niini. Buhagay o kinsa toy mo ani dire ang dapita. Ano mo dire kay malingaw jud mo guys, kaulbo-ulbo ang tubig niini. Gikan sa anislag ang maong tubig guys, so hinlo og hapsay usab ang maong dapit. louder ta. Dili nami guys ay mga kita sa tahan ni dagko kay dagko. Medyo mabasa ni na ang gadget. Bakit mi dili guys? Bukod sa tahan. Yan na ba si Jabay? Buhi-buya guys, suporta dyan mo ako ang kapikas sa kinabuhi. Manang miyong kog adto dapita na adyo na siya guys. Kay tulo suporta jud. Labi na sa among mga guest guys kung maana dito sa among balay. Hindi ako puti. Puti po siya. No comment lamang po. Kay nanikamot pa guys na among bisita lingaw. Labi na po. Tunay gasolin. Gawas kung may gasolin. Kaya reklamo sa tuna. Awat tayo gasolina. Kasi na ikwarta diha. Mamalit ka. Pero kaya ka na ako sa kapusa guys. Okay. Tanaw guys. Naana ang dagong. Gabi tayo na. Manang hatukan guys oh. Itum kaayo ang panahon. Amo ko di siya ako ng panahon na inay kay mapay pagawas-gawas na tawag. Init unta ko na dagong. Nagtalisip na guys. Wala makita. Aman ba? Nakalabay mo og mga panagat guys. Usa na niini ang kajagkag. Ja, kajagkag ang ngana mo aning panagata guys. Ano siya nit? Nya ang gadalaan ni ako ra kong igagaw si Ramil. Tapos Ramil. Dagan lang istang kuha guys. Pero wa na kay may muhunong kay kusog na kaayo ang nanay dagkong lagi. Masa ko na wara-wara lamang ko nila, wara-wara ko sila na. Lipay ko guys,
Usog ng pagpadagan ni Mr. Ani guys, pero nahitungod ni diha sa balay ni Ma'am Amy among gikuha ang gamay nga close up sa camera. O nakakita din sila namo guys, pero kami wa makita nila. Oni guys, ang bahay ni Ma'am Amy guys, anak ni Ma'am Borato. Oni siyang dakita guys, kanulay do kada tuli. Dili ta munisipyo ang ilang area guys. O abog yung siwo guys. Gamay lang siya tanaw diri pero agad na ka sa area dako. Kaya tinaas ni. Gahunas na niya kita. Pasay guys, kay day dag-om, kalis Ginoo. Igo jud mi ani nakaabot sa among bahay mao jud pag uwan. Uwan man